talagsang sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mopagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag ug malipayong Sabado.
anyone can leave us hanging, but not our fathers. Let us pay tribute to our amazing fathers and their various sacrifices only here on Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes! Good morning! Welcome! I am welcoming myself again for the third time. Tungod kay si Bing. Tama ba? Si Bing, uli siya siyang yutang na tauhan. Yes, Yes. Kuya Awing, Happy Father's Day. Thank you, Happy thank you. Father's Day, Thank you, Kuya. thank you. Kani siya maayo, gid siya nga father. No? Wait, Example of a Today, good niya father. kaya no, anyone can leave us hanging but not our fathers. Wow! Of course. Dumating nga rin Pohon, niya may na. imong kang amahan pohon. Lagi. Wala si Kuhay. Tuduanin mo siya sa mga tip, di ba? Yes, o katong mga kapaglaom karon nga mga amahan nga nagatanaw sa atong mga television, kamo nagasunod sa ato ang local antenna channel 25 sa atong para sa channel 17 sa Luzon channel 44 sa atong TV Plus, sa Visayas channel 25 diha sa ato ang mga kababayan nga mga Bisaya, and sa Luzon, Visayas, Mindanao sa ato ang GSA channel 33. Sunod mo na, and sa Facebook. Yes, atong Yes, Facebook page nga Facebook Panimbaya sa Live. Kabuntagon World. You can always check out these videos and sa among previous mga videos makisunan. Pwede na tanawon sa atong Facebook page. No, kung naman yung mga Facebook, please mag-login mo. Alam mo sa tanawon ng mga newsfeed, di ba? I'd like to invite you to watch both sa Panimbaya sa Kabuntagon World. And mga kapaglam, it's a wonderful Sabbath ka natong tanan, no? And karon is June 16? June 16. Yes, June 16. Tomorrow, June 17, 2018 is the Yes. celebration of Father's Day. And muna sa ang panahon no atong special gini siya. Siyempre itong previous din ay Mother's Day karon sa Fathers na pud no. We will Yes. reminisce, we will emphasize the goodness no atong balikan ang kanindot ug maayo sa atong mga papa sa ato ano. As we call them amahan, tatay, papa, daddy, sa panang term. Whatever it is, daw kay sana ang role sa atong parents. Labi na sa atong papa. Yes. Sa atong ginabuhi. O karon mao gina nga ang atong amahan nalipay gid kay sila tong kay gapon sweldo ba ya 15. 15. Unya Father's Day pag yun special sa ilaha karon, and ato gina nga pasalamatan ang mga ginikanan labi na ang mga amahan. Di kay dili lang igo nga ang mga kabataan moingon lag salamat pa, salamat sa allowance pa. Tinood yun na. Salamat pa nga imong gitugutan nga manguyab na ko. Mao mo gina siya, di ba siya? Salamat sa tanan pa sa imuhang paghigugma namo. Dili lang ginaingon nga dili igo sa mga amahan nga pasalamat na. Kung dili atog yung higugmaw na tong mga amahan. Tungkol Ipakita in action. Kay kita ubang mga kabataan doon na po tayo mga kinaiya nga salawayon, pero ang amahan igo gina sila nga mo. Mao ka, kuya. Uno gina sa tuwa. Niagi po ka Dito siya gamay. Gamay. Amahan daw ang haligi. Haligi sa puluyan. Mo na siya. Ilaw ng tahanan. Yes, Mao no? na nga si Sharin ug sayo gina siya na Sayo monitoron nga gina unsa. siya papa. Sayo mo uli. diba? Sige man ko Yun. gasaban kay dugay man ko gauli. Agoy nga nung dugay man wala. Pero nanay mo hatun nimo pohon. Pero gikan man ko sa hope man ang dugay ko na. Nanay mo hatun nimo pohon. Okay na Okay, siya. no, sakto jud kay anak Kuya Bing. And that is one thing we are grateful about. No, God gives us a father who can show a replica of His love to us. Mga kapaglam, remember the story of Abraham, no? Si Abraham sa Bible, diba? Gitawag nato na siyang father of faith. Kaya doon na siya character nga remarkable jud nga angay sulundo, no? Isip usa ka amahan. And we will be hearing more of his stories later sa GMP. Yes, Good Morning Pastor. For the meantime, mga kapaglaom, ato sa kumustahon ang atong mga higala, no? Nga naasal laing lugar, diba? Ato silang kumustahon. Kumusta mo diha? Good morning sa atong mga kapaglaom throughout the world. Niining adlaw niya kita sa Sriracha Adventist Center Campus. Tungod aduna kitay gipatigayon nga fellowship camp sa AYA or Adventist Youth Association in Central Zone 2. Og dinhing programa atong gitrain ang atong mga batanon sa pagngandam sa ilang kaugalingon alang sa pagduso sa buluhaton sa Dios niining dapita. Og karon atong tan-awon ang mga aktibidades nga ilang gipanghimo dinhing dapita. Higaligson niya kita karon sa atong venue sa atong friendship camp. As you can see, my background right now, our young people are enjoying and they are happily engaged in our activity. We really envision to have this kind of activity because we believe that this is one of the many facets where we can unite our young people
to get happily engaged in the Lord's work. So as the president of Central Zone 2 Adventist Youth Association, I am inviting all leaders and all young people here in Thailand to join us in our activities, as this will benefit mostly for the advancement of God's work. As we unite together, mas daghan pa gyud nga kalag ang atong madaog. Labi na gyud dinhi sa Thailand kundiin majority sa mga katauhan Buddhist ug wala pa gyud kaila sa Dios. Now, through your investment of your time and your leadership and enthusiasm, will be inviting more young people and more souls for the glory of God. So through this kind of activity, and I'm also inviting you, this coming October 10 to 13, we'll be having our first Youth Congress right here in Thailand, and I want you to be there. God bless us all, and see you. Morning mga kaigsunan! Karong panahunan naata dari sa Central Zone 2 Aya Friendship Camp. Karon, ma-experience nato ang different kind of activities like mud crawl, U-bridge, monkey bridge, and many other activities. And aside from that, we also develop and engage new skills to our youth. For example, we have first aid, bandaging, carries, CPR, and Morse code. These kinds of activities will help our youth to be more engaged on survival skills, especially when there are calamities and other kind of disaster and emergency response. And I believe that if our youth will be engaged in this kind of ministry, I believe that our neighbors, schools, and other people around us, we will be the blessing to them. And of course, I want you to come here and join us next time. So see you and God bless. Kaing salamat no Thailand Yes, team. Actually oo. kato siya nga friendship camp. Gimugna gid to siya alang gid sa mga bata nang so daghan kaing salamat no. First time sa Thailand? Yes. Kuya Sherwin Bandao and the rest of the team daghan kaing Michael salamat Bison. no. And Pastor Michael Bison, I've seen similar faces, daghan kitag familiar Yes. na faces nga Kaila nakita no. na to. Mga Ektin, Dimple, Oo. Kablinda and the rest Ate sa ila Delphod, din ha. So yeah. daghan kaing salamat sa inyo ang walay NCMC, po. no? NCMC. Yes, usually kato sila tanan taga NCMC Si gito. Michael Bison sa isa. Yes. So daghan kaayong salamat no. I hope nga magpadayon pagid ang inyo ang mga gimbulhaton alang sa mga pamatanon din ha sa Thailand. So daghan kaayong salamat. Okay. No, for sa laing bahin adto to sa activity nga gitawag nilag Love in Action. O, diba? Kini ang activity nga gipakita sa grupong Arizona Sunshine with Ate Charm and Kuya Andrew sa ilang community service dito sa Prescott, Arizona. Ato kining tan-awon. Ani ang mga kapaglaw. This is serving the world with compassion. For others, a vacation with a mission. And for Arizona Sunshine, this is what Jesus has commanded to every Christian in the world. Touch the sick, provide comfort to the needy, and deliver hope to the weary souls. This is Arizona Sunshine Medical Mission 2018, Prescott, Arizona. This arena is commonly used as a sports facility and concert venue here in Prescott, Arizona. But today, this turned out into a hospital facility, comfort ward, and a prayer room for everyone who comes in, regardless of color, race, religion, and income.
This is Love in Action from your friends, the Seventh-day Adventist Church. So the expectation is what we want for Arizona Sunshine is to offer free medical, free dental care for the Quad City of Prescott. The origination of Arizona Sunshine started when we had an idea that the purpose of Seventh-day Adventists having camp meeting was to reach out to the local community with our camp meeting attendees. And so we thought, well, why not put their faith into action and get these attendees to join in doing service for others. Hence, the birth of Arizona Sunshine. This is our 4th year in a row of doing Arizona Sunshine, and we are just so excited about how God has used so many volunteers to reach out to the community and touch their lives. So our expectations are basically is to offer free medical, free dental care to all the people in the city of Prescott Valley. I had glasses, and I also had a massage. I got my teeth cleaned, and I may come back tomorrow to get my eyes checked. It's been a long time since I've had those checked, so. It's nice. I needed it. Haven't had a haircut for a few months, but get all cleaned up. It's nice. Oh, this is really, really good. Yeah, really good. I come here every year. So I came here the last 2 years, and now I'm here again, and they do a really good job. I got glasses. Truly a blessing to be able to come in here and have this done. It's just a blessing. Most of the people here for all the services, they really care. You know, most of the people here believe in God and will pray with you. There's so many different people out there with different needs and different, abilities of being able to get here. My brother and I are here, and he's disabled as I am, and we are just grateful to be able to have the opportunity to be able to have the needs, met that we need. Some people like me can't afford them, so to get these services is really, really a big deal for me. We glorify a loving God who demonstrated His power by performing miracles, healing the sick, and encouraging the weak. And He is the same Jesus Christ who commanded us to love one another. So if we consider ourselves as Christians, let's go out and serve the needy, because this is what Jesus did. Arizona Sunshine of the Arizona Conference of the Seventh-day Adventist Church will continue to be the hands and feet of Jesus to the world. This is Charm, Prescott, Arizona. Wow, that is so wonderful, no? And we are so happy nagpadayon sa pagkadasigon nato mga kaigsunan diya sa Arizona, no? Prescott, Arizona. And praise God po, no, tungod kayo nagpadayon gid po ang gihimo nilang Arizona Sunshine Medical Mission. Ate Charm, thank you so much. And also to Pastor Steve Salisbury. Have I pronounced his name right? No. Bisan sa US, medical mission gyapon sila. Nagtutang andiri sa Asia lang, pero dito naagihapon, nanginahanglan gyapon. Yes, tinood yun na siya. And actually, it is one way of helping katong dili ba nga tuod kay Amerika that ang mga tao tala naagyo ika-provide. So kini siya usa gid siya kabutang nga maayo gyud siya. Alang gyud sa atong mga kanang mga maski siguro pod kita no kung nay mga natumato gid pod. Oo, tagtabang oy. Oo. Ang uban mo take advantage man pumuban. Take advantage mo bisag nagoy kaya matudo kay libre man eh. Pero of course, ang importante ma-target gitong mga tao nga mas nanginahanglan. Yes. Dili gid makita nga it is truly a love in action. Yes. And ang gimasas po dira ang gugma sa Ginoo ipakita sa mga tagusan, no. Wala ipili sa tanan yun yung mga katawhan. O karon mga paglaom maminaw ta og sa kaawit na pod. We will be serenaded by the group Gift of Praise Teens dili lang sa Rana sa Kabuntagon.
It all began 9 years ago when a couple inspired to praise the holy source of all divine gifts spearheaded the formation of a singing group designed solely for the acknowledgement of God's greatness and glory. With the hope to inspire others, they make their gifts, their voices, reach distances, and move others to pay tribute to the only spring of all blessings, our true living God. And today, Harana sa Kabuntagon becomes an instrument to help magnify their desire. Let us give all the praises our Creator deserves. To help us do just that, we give you gift of praise. body is God's temple, but sad to say nga kita mahimong abusive gyud usahay, no? Yes. So, pero karon na as Doc Laila has something to give us diri sa health beats nga naguluhan og arong ngola. Ato ning tanawon. Are you familiar with these leaves? This is Arugula. Arugula is a cruciferous vegetable related to celery, parsley, and kale. The leaves are tender and bite-sized with a tangy flavor. Arugula contains dietary nitrate, and dietary nitrate is a mixture of nitric oxide and sulfuric acids found only in plant foods. Studies have shown that high intake of dietary nitrate brings the following benefits:
It lowers blood pressure. It inhibits platelet aggregation. It improves endothelial functions. It enhances athletic performance, and it promotes healthy complexion. Let's see how we can include Arugula in our daily diet. Hi everyone! With me is Alray. Yes. Hi! Hello, ma'am. Asa man ka work karon? Takurong ko, ma'am. Usa ko ka home-based online tutor. Ay, wow! Ninduta sa imuhang work. Oy, so nindot di kaayo ni para sa imuhang halimbawa mag-work ka sa gabi sa imuhang online. Yes. And then kailangan may katabi ka din ng kuan ka ng tea. Para dili bitaw magkatulogon. Mo ni siya, ma'am. Unsa din nga tea, ma'am? Familiar ka sa Arugula? Murag first time jud na first time ni mo nadunggan, no? Yes. Kani siyang Arugula. Nindot kay na siya. Kay very healthy. Tapos ang sa imuhang na pagsimhot nimo unsay murag na. Medyo ano siya, I'm not sure kung tama ba. Medyo tangy. Oo, tangy ang kanyang flavor pero siyang naa siya amoy nga murag ano no, nang murag something lemon. Similar sa parsley. Mga ana siya. So sa isa ka cup nga water na mainit of course, ibutang lang nimo na siya dito. Tapos ihulom nimo siya ready to go na. Mga siguro mga 10 to 15 minutes para malasahan mo talaga. And then, mauno na siya dahil. Pwede na nimo dahil siya inumon, di ba? And speaking of ano, ma'am, unsa pa ang mga benefits na makuha nato ana siya? Health benefits ana is kuan maka-lower gyud siya sa blood pressure. Okay. And then at the same time, kuan pa gyud makahimo nga healthy ang imuhang complexion. Ay, good O luck. kayo manggi. Hopefully. Di ba? Di ba kayo manggi? Ako ang pagkakayumanggi. Okay. Ayan, so ayan. So, siya nga tea. Okay lang? Gani, oo. Okay lang. Nice kaayo na siya kay Mary. Naa siya murag mapakla. Bitaw, ma'am. Oo, naadyo siya. Di ba murag mapakla siya? Ayan. So, makauyon ra ka sa taste? Yes, makauyon ko. Although, dili ko into tea, I think sa ingani nga, murag natural na tea, I think siguro i-include na siya sa ako ang diet. Because as one person put it, anything in moderation daw except tea. So I'll try alam mo, kasi yung this tea, one. that's caffeine-free na tea. tama. So that's good for you. Yes. So thank you very much, Thank you Alray, also, ma'am, for having me. Yeah, for joining me here sa atong Health Beats. This is Miss Laila reminding you, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Be healthy. It's a wise choice. Salamat, Doc Laila, no? Pwede dito si Muog Ti. Yes, Kasi nga na nato utro? Arugula. Dili siya arungula. Arugula. Mo na labi ng mga gamot-gamot sama ni Boss J nga maggamot-gamot team tinindutan na kaning musaka natong mga pangedad ang edad nato. Pila edad ya? Mga 40 up, pwede na tamo inom-inom ang gamot. Dili tong pine tree. Dili tong pine tree. Dili pine tree. Dili pine tree mga gamot. Kinainom ni Kuya G, yes, pine tree man to. Kay bisan pag way tulugay sa kasimana si Boss J atubang rigapon sa screen Daro ng pine tree niya, dili na pine tree. Sumutuang viewers. Dili ito siya, lahi ito siya. So sa laing bahin mga kapaglaom karon malipay kita no tungod kay doon na tay good news. Labi na sa atong mga viewers karon. Nindot labi na sa mensahe sa awit nga everyday is a music. So ato nin tanawon nga video mga kapaglaom. I-discuss din ni Direk. So mga kapaglaom no, unsa man natong kuan ron yop sa views na to. Updates sa atong views. Actually, aduna diri nakabutang nga na daw video i-insert. So pero nara mo na ni. Oo, gusto nato pasalamatan, 'di ba? Kay especially ang awit nato nga gitaytulan og karon ang adlaw kani siya nga awit mga kapaglaom giawit ni siya by Prince Lawrence Asoy Flores and Nembel Asoy. But for the meantime, atong pasalamatan no kanina siya nga video sa ato ni siyang page, 'di ba? Yes. Ang ato ang page nga Panimbaya sa Kabuntagon aduna nay 103,000 people like. Oo, tapos 2,305,000 nga unsa na siya? People reach. Oo.
post-reach, diba? Post-reach, Oo. 123,000 kapin nga Amazing. nag-follow. 2 million. So na raw, 2 So, million. makita ninyo mga Salamat. kapaglaom, o diba? 129, pila to nga share ba to or like? So mga kapaglaom, no, Salamat kayo, kamo gyud. diyang wala pa ka-share o sa mga inyong mga friends, i-share ninyo ang ato ang Yes. page. Oo, laliman ka 2 million 2 ang million. na-reach, no? Nga. That was real answer, Brent. Oo, diba? So, grabe Thank kayo. you so Salamat much, kay mga kapaglaom. Sa laing bahin, no? Akong ibalik og mention, no? Magpasalamat pud mi sa inyong mga kapaglaom, no? Kaya ang atong kanta nga gitaytulan og karon ng adlaw kani siya giawit by Prince Lawrence Asoy Flores and Nemol Asoy aduna nay almost 1 million views. Wow. Praise God. Diba? Amen for that. More than 35,000 shares, diba? And 20,000 kapin nga likes and 1,000 comments and pinaka-amazing, no? Niabot nag 2 million plus ang people reach. Wow. O kabalo ka, kanus alang na siya, sulod lang na siya sa usa ka simana. Usa ka simana. O, diba? Inaana ka, amazing. Mga kapaglaom, daghan king salamat. Kay sa kada like ninyo, sa kada comment, kada share, mas dako ang chance nga mas daghan pa siya ma-reach nga mga tao. Yes, Kaya mas true. mo appear ang Yes. video, diba? O nga itong pasalamatan si Boss G, ana, nga nagbilang. Ang Oo, diba? nag-inom sa kasati. Sa ting, Sa iyang alalagang kahago, te, oo. And of kago. course, ato ng tabangan, aron mas daghan pa nato nga mga kaigsuunan ang makapamati sa awit ug mas mapadasig pa gyud. That's right, Dave. No? Sa itong mga viewers, but if kabantay mo, mo gigihap, di ba? Mo gigi-value ang inyong mga likes, yung mga comments, yung mga shares. Tungod kay, kana man good, although inana nakasimple yung gihimo siguro, pero daw ka na siyang impact sa mga tao nga magtanaw. O inana ka-powerful ang music, di ba? And actually fits mo maging atong purpose nga nung nata dere, di ba? To reach people. Yes, Diba? through Oo. social media. Labi na po sa in a ato- better way, in a way nga blessing po para sa uban. Yes, labi na po sa atong mga viewers abroad, no? Nga before sila matulog, gabi man dito, mautanaw sa sila og mga harana sa Kabuntagon. And that's why we are encouraging everyone no, to keep on sharing our programs para mas daghan pagid ma-bless nga mga katawhan. So keep Yes. sharing, keep encouraging people nga mag-like gid para they will get notified whenever we go live sa atong programa. Yes, that's true mga kapaglaw, no? And hopefully you will be blessed continually by the songs that you are listening. And here's another song for our harana sa Kabuntagon. We hear the echoes of the dying world, struggling every day. Fear and oppression touches all around. Crying and sighing, do you hear the sound? In the midst of the chaos, our voices we will raise. Let them hear the hope eternal. Let them hear in Jesus' name. This is the sound of the gift of grace. All throughout the ages, we sing about amazing grace, 'cause we are the voice of His truth and love. We are His army and shout of victory. This gift of praise. Many are hungry for the living word. It is our duty to share. Others are thirsty for the living water. It is our duty to give. For the lonely and the weary are the ones we need to find. Let them hear the voice of heaven. Let them hear the voice of God. This is the sound of the gift of grace. All throughout the
'cause we are the voice of His truth and love. We are His army and shout of victory. Tell them the story that began salvation for man, how the angels in chorus sung glory to God on high, as we worshipped our God who is the great I am. We will shout adoration and praise His holy name. This is the sound of the gift of praise. All throughout the ages we sing about amazing grace, 'cause we are the voice of His truth and love. We are His army and shout of victory. This is the sound of the gift of praise. We are His army and shout of victory. This is the sound. The foundation of home, the leader of the family, the provider of all things. These may be some of our descriptions when asked, what is a father? We sometimes hated them on how they discipline us, on how they set things straight for us, and on how they give so much worries when we aren't home yet. But despite of this, we could say that their love is infinite. What does the Bible say about being a father? The story of Abraham has brought so much inspiration to all. His reliance and loyalty to God has paved his way to be labeled as the father of faith. What possible lessons can we draw from this story? And as we give honor to our fathers, let's include single fathers out there who stood and become the inspiration of their children in a father's love letter, only here in Good Morning Pastor. Yes, no mga kapaglaom, karong Sabaduha, extra special kay kita nagasaulog sa haligi sa atoang balay, ang atoang mga amahan. And we are so fortunate to have with us no less than ng amuhang boss, the Communications Director of the Southern Philippines Union Conference of the Seventh-day Adventist, Pastor Heshbon Boscato. Good morning, Good Pastor. morning, Pastor. Good morning, kanatong tanan, mga higalaw, mga kapaglaom. Happy Sabat kanatong tanan din. Yes. So, happy Father's Day, Pastor. Happy Father's Day sa inyo, likewise sa iyo, Sir Ring. Diba? O, sa tanan na to mga papa din ha, Happy Father's Day. Yes. Oh, mo ginawing no kay last month yung ang inahan karon na pod ka mo nasad. Starring na sad merong mama. Ana, na pod the Children's Day. Di ba? Okay, no, so ato nahisgutan ang pagkaamahan. Pastor, naa ba siya kanang prescription or kanang giya gi-mention sa Bible kung unsa gyud ang amahan? In scriptures, mga higalaw, mga kapaglaom, actually, ang atong mga papa, mga full-time representatives gini sa Ginoo. God presented Himself as the Father of all. Itawag siya sa Bible og Abba Father, amahan sa tanan mga kaigsunan, and He is the pattern nga design sa Ginoo para sa tanang mga amahan diri sa kalibutan. And besides that, kung natong tanahon ang Bible mga kaigsuunan na ay reference diya sa Old Testament, Deuteronomy chapter 6 verses 4 to 10. Itawag ni siya mga kaigsuunan og Magna Carta for the family. Unya ang amahan has to play one of the biggest important roles in the family. And that would be moral and spiritual leadership mga kaigsuunan. Okay. So, responsibilidad yun na sa amahan mo, nagitawag po siya karon sa modern time o padre de familia. Kay spiritual leadership ang iyahang trabaho. And it's very amazing nga diha sa Bible, in the absence of the father, it's not the mother who takes over. It is always, biblically speaking, ang
pinakamaguwang nga anak nga lalaki. So mura So, og lalaki naa gid dihang siya. succession gitrain gyud ang mga lalaki nga mahimo silang moral and spiritual leaders in the family. And of course, sa atong general nga definition sa mga amahan, sila ang haligi sa panimalay, while mothers mo ang ilaw ng tahanan. diba? So ang mga mama mo ni gahatag og sunshine or joy in the family, but the father gives stability and guidance. So that's biblically speaking. So, mo din ni siya, Ma'am Jenna. Mo na wing part yun po day sa pagkaamahan ba, disciplinarian kay di ba kung tanaw nimo ang Ginoo That's nato right. na siya balaod gi-articulate sa ato kay Yes. para po madisiplina ang mga bata. Yeah, and besides that, dili lang kay disiplina ang iya sa Ginoo. Actually, God is very balanced. So, mo ginatong pattern na asay disiplina, na asay kasuko, na asay gugma, na asay kumpasyon, na asay kaluoy. Kumpleto gyud nga package ang Ginoo mga kaigsunan. And that should be how fathers would behave in our society and in our families. So Pastor, sa kasagara ato mga ginasayran nga ang mga inahan mo mugi mag-amuma sa mga kabataan. So kita nga mga amahan, unsa may atong dakong papel, wala na ba tay apil nining pag-amuma sa mga kabataan ug unsa puy pamaagi ani para sa Ginoo sa mga amahan? Yeah, actually, diri sa atong society mga kaigsunan ang mga inahan man gyud mo dako kayo og influensya sa pamilya. Gani in studies labi na gyud sa mga interfaith marriages, no? Dili parehas og relihiyon nga mga magtiayon. Usually ang mga bata gasunod gyud na sa relihiyon sa ilang inahan. Ngano man, ang inahan ang involved kayo pag magpili sila kung unsang eskwelahan sa mga bata. Mama na. Kung asa dalon nga simbahan ang bata, it's usually the mothers, not the fathers who do that. Pero despite that mga kaigsunan, ang mga papa, sila man gyud ang mga main providers, pero actually nausab na ang atong environment karon. Ang picture sa family kay dili na papatanan ang ga-provide financially. Naapoy mga times nga ang mga mama galakaw na pod sama sa mga papa nga gapangita og kwarta, and other families nabali pa gina nga role mga kaigsunan. But despite that, fathers are generally known to be the source of morality and muraog emotional stability in the family. Kung ang papa happy siya, malipayon po ng mga anak, gani naay mga roles ug mga research nga gakahitabo karon. Ang lalom-lalom nga involvement sa mga amahan, labi na gyud sa mga anak nga babae na na amaze ko nakadiskubre ani Father figure, ang no? father figure, ang mga babae kuan pangita man gina sila mga papa. Absence of fathers will pose a danger to murag kulang girls in the family. Oo. Murag kulang gapangita sila ana sa uban kung wala sila ana sa ilahang panimalay. But despite that, academically speaking, ang mga babae nga suod sa ilang papa bright sa math. I just don't know why. Pero mao na ang general observation sa study. And boys who are close to their fathers are also performing good in their achievement examinations. So inguna na siya. And while mothers beautify the home, sila ang gahatag og kahumot, kalimpyo, kahayag sa panimalay. Ang papa gahatag og kaligon. Natay term nga gitawag karon og rough housing. Nga bitawng unot-unot bitaw sa, usually mothers do not do that. Kanang mag-sparring mo nga dula-dula lang. Even girls can enjoy that with their fathers. O ang mga boys, actually, this is doing very good impact emotionally Kay murag on itafen nimo their ang tao, children. no? Yes, that's right. That's Itafen right. We nimo call ang that pagkatao. rough housing. Rough housing bago na. Yeah. Kay para mura bitaw giniingon nga kita nimo biwa. Pastor no, kita nimo nga isog ang papa, strong ang papa nga kuan, so ang bata pud ma-inspire pud. Di po siya dali-dali nga matinag og mga pressure sa eskwelahan og sa real life. Makaingon siya, bagsik ang akong papa. Ako po, bagsik sa ko. Pero pastor, isa sa mga pinakabagsik bitaw called si Abraham, pinakabagsik na karakter sa Bible, di ba? The father of nations, pero di ba nakabalo man ta nga naa man gyud siya iyahang sayop kay di ba siya kaluyahon gyud kay tao ra gyud pud siya.
nga katong naguna gyud siya no kay wa man sila na nakaanak pa pastor so naguna sa gyud siya That's dito right. sa iyahang kanang gitawag ato nila kang sa ato pa karon nga term helper pa pastor Yeah, no yeah. pero kana siya pastor ba unsay leksyon nato makuha sa kana nga kinabuhi ni Abraham? Actually, si Abraham, mga kapaglaom mo, mga kaigsuron, mga higala, is one of the best figures in scriptures kung may tag mga amahan. Despite his several misgivings, actually, naay mga duha ka dagko nga major gyud niya nga offenses tibok ni kinabuhi. Una sa tanan, he went ahead of God's express plans. Naiplano ang Ginoo para sa iya, pero medyo na-overpower siya Nagdali sa siya. whims and caprices of his wife. Correct. Actually, pwede rin ito ma-implement ni Abraham. Pero hitabo manggod na pressure siya, unya giingnan siya siyang asawa do, di naman kita ka anak, yaga-yaga naman ang ingon sa Ginoo nga mga anak patang nga mga idara na gud ta. Niya may akong binatunan dire, bata pa ni, sige kanina lang. So, when he gave in to that, it is one of his major offenses. Violation or wala lang gid siya ni tuo sa expressed plan of God. Ang ikaduha, actually, nahitabo naman dito, nakaanak man yun ang ilang binatunan nga si Hagar. Yang ilang anak, gihinganlan og si Ishmael. Ang ikaduha nga offense ni Abraham on that part is, wala siya makabarog to protect that child and that family. Tinuod. Of course, sa pressure gihapon sa iyang asawa. asawa. Kay nasilos naman si Sarai ni atong panahon na. Nya, although idea ni Sarai pero wa siya kauyon siyang kaugaling nga idea, murag ni samot sa ka-insecure nga naanay bata ang iyahang binatunan, iyang gipalaya si Abraham wa gyud kapugong niadto. But despite that, mga kaigsoon, in the latter years of his life, niabot siya dito sa ultimate experience of his faith nga iyang gihalad iyahang anak gyud nga si Isaac. We know the story. And at that time, no wife could ever hamper him from implementing the plan. So, imong makita nga si Abraham, nahimo gid siyang tinuod nga amahan nga ligon. So, naagi tay mga ups and downs itong kinabuhi. Pero we do not look at the downs, but instead, we look at how God has been gracious and how God has accomplished His plans for every father through His grace. Sinuod. Pressure gyud ang mga asawa. Isa ka leksyon. Basta pressure yung mga asawa. Pero actually, that's part in the family role. Correct. Pero ayaw po palabi. Ang decision Dili yun. palabian. Wait naman po na decision sa amahan. So, Pastor, thank you kayo. So, last, Pastor, para sa atong mga amahan karon kay Father's Day man ta karon. Katong mga amahan nga wala na sila mga inahan nga nag-inusara pagbuhi sa ilang pamilya. Unsa ang imong mensahe nila? Actually, unique kayo ni talagsaon na kaya kadungog og single fathers. Usually, mga single moms. Single man yun. Oo. Yeah, but we really admire the strength and the fighting spirit of these fathers. Dili gyud sa yun ang mga mahan ka o wala kay asawa nga moabang nimo. Common man kay nang gitawag na tog inatay. Although pan na siya, yaga-yaga na siya nga word kay di gyud na tinuod nga role ng ikaw lang usab. But despite that, daghang mga amahan nga nangisog, nangarisgar, ni barog tungod og alang sa ilang mga anak. And we salute you for that. We keep on praying for you. Go on. Padayon na naatay word nga sikat kay karon gitawag na to naglaban lang. Fights lang kita din ha. Laban lang, bahalag presyuron sa asawa. Pero kana kay wala may asawa. Laban lang. Laban lang yun. Pero sanay mga asawa, laban lang. Correct. Laban lang sa tanan. Karon Pastor, no? In kuha na yun, sa tanang amahan, unsa imong mensahe, mapasingle man sila or double kay naa sila asawa? Oo. Yeah, kanatong mga amahan, happy Father's Day na to. Let's continue to be faithful with our roles. Di man kita matawag og amahan og wala tay mga anak, di ba? Pero katong mga papi diha nga wala pay mga anak, gitawag gyapon sila fathers kay ang ilang mga asawa magpa-baby man gud pod nila. So all married men nga bisag walay mga anak o labi na gyud sa mga tatay nga may mga anak. Happy Father's Day kanatong tanan. Yes. Happy Father's Day sa lahat Happy sa inyong Father's mga Day sa sakripisyo. akong papa nga naa karon dinhi sa Cagayan de Oro sa NCNC compound. Happy Father's Day, Dad. Happy Father's Day po sa akong ugangan nga naa karon sa poblasyon Ulutanga.
Ulotang kailan sa Buanga Sibugay. Wow, sa Buanga Sibugay, no? Happy Napaka-great, Father's Day. Pastor. Yeah, Oo. yeah. Akong i-greet og Happy Father's Day si Doc Johnny Postrero. Dad, Happy Father's Day kanimo. Maingon sab kang Uncle Dan Rosero and his brothers. Happy Father's Day kaninyong tanan. Kang Kuya Jay Salcedo, kang Jezreel Bag-o ug kanatong tanan nga mga amahan nga naa dinhi sa palibot nga nagpakigbisog alang sa atong mga kaanakan ug pamilya. Happy Father's Day. Yes, no, sa itong mga mahano, you are really special sa amo. Kay kung wala mo, magunsa na lang pod kami. O wala Amen. pod me to begin with. No, Amen. sama Yeah, sa karon that's atong right. sunod wing. Ang mga kabataan na sila i-offer sa ato ang mga amahan diri lang sa Kids Station. My dad tells me to do a lot of things, like take out the trash, go to sleep early. What my dad always tells me is to be whoever I want to be in life. I don't know. He always tells me that. Do what makes you happy. And whatever God wants you to do. He says, don't be mean to other people or even Cassie, which I usually. Love you, Daddy. Happy Daddy Day. Mga buntag mga kapaglaom, ug happy Sabbath kaninyong tanan. Ano sab kita sa atong segment on Let's Pray Today ug kini ang higayon atong gihin alang sa atong pagampo sa atong 777 prayer ug apil na usab sa atong pagampo ang inyong mga padala nga prayer request din natong programa. Kauban sa pagampo si Pastor Heshbon Boscato. Pastor, thank you so much for being with us. And ano yung pastor ang mga prayer request atong pagbabasahon. Una from Ninita Magsukang Dariagan. Request na ako nga i-appeal sa pagampo akong bana nga si Eddie Dariagan aron makabalik na sa paglakaw tungod kay na stroke siya. Niyami sa Maa, Davao City. I hope maayo na siya. We believe that God is the best doctor. God bless us all. Salamat. From Sister Inday L. Please pray for my heart and for my health. Kay tungod sa mga problema sa pamilya o panginabuhi o mga relasyon nga naguba. And lastly, from 9037, pwede pa-pray na ako akong ate, si Ate Ami, nga naa sa lumbo, nga naa siya sakit, dili na siya makakita, hinaot ka mahulian ang siya. Pastor, let's pray for this. Atong tawgon ang Ginoo mga kaigsunan ni mga Takna ato siyang hangyoon for in behalf of these people nga adunay mga subjects of prayer. Magampo ta. Gamhanan og magiluyon nga Dios sa kitasan sa mga langit. Salamat kaayo nga nining Takna Matagala City sa buntag. Matagala City ang Takna sa gabi. Ang imong mga katawhan sa ibuong kalibutan nagahiusa sa pagpangaliya aron ikaw mahimong mas duol ka namo ug masangpit namo ang presensya sa Balang Espiritu makikauban ka namong tanan. Mahimo kaming matinud-anon nga mga Kristohanon, maandam kami maingon sa among pagpangandam sa uban sa imong pagbalik aron kini nga hitabo sa dili madugay moabot na nga kanamo. Apan sa pinasahing paagi Ginoo, giampo namo kining pipila ka mga katawhan nga dunay mga kahangawa sa ilang kasing-kasing. Pinasahing nga paagi giampo namo si Sister Ami nga adunay kahimtang sa iyahang mata nga dili na siya kakita. Kalihog o Diyos, hikapa siya sa imong gamahanan nga kamot, maulian siya o makabalik siya sa iyang normal nga pagkinabuhi. Nga mo sab giampo ang pinalangga nga bana ni Sister Dariagan nga na stroke who is in the person of Brother Eddie. Palihog o Diyos, hikapa siya bisan sa iyahang kasamtangan nga kahimtang
maulian siya sa pinaagi sa mga therapy ug mahibalik siya sa normal nga kahimtang sa iyang kinabuhi ug pinaagi sa iyang pagpaningkamot na pag-restore sa iyang maayong panglawas o Dios nga imo ang pagkahimuon pinaagi sa imong mga milagro maulian kining among pinalangga nga igsoon. Yan po sab namo si Sister Inday nga may kahangawa sa iyang panglawas ug sa iyang kasing-kasing. Posible gibati niya ang kahawang niini nasakitan siya o naglisod siya sa iyang panginabuhi kuyog sa iyang panimalay. Tabangi siya o Dios sa pinasahi nga paagi niining adlaw. Ang imong presensya mas duol kaniya kay sa panahon nga siya mibati nga karon imo siyang kinahanglan pag-ayo. Panalangin ni siya ang iyang bugos nga panimalay, ang away-away sa pamilya o mga karelasyon imong sulbaron. Salamat o Dios nga imong gigamit nga instrumento ang Let's Pray dinhi sa Panimbaya ug maingon man ang tanang mga kaigsunan nga miduyog sa pagampo aron sa hiniusa nga pagampo adunay gahom ug adunay kaluoy ug pagtubag gikan kanimo. Salamat nga ikaw motubag tuban sa kumpleto nga pagpasaylo sa mga kalapasan namo kining dawaton ug itugyan sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Kayong salamat, Pastor. O sa ito po mga kapaglaom, hinaot nga ang pagampo atong himo, nakapabag-o kini sa itong pagtuda sa Ginoo, nakapalig-on sa itong rasyon di akaniya. At ang hinumduman ang isulti diya sa Proverbs 16:3, commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. This is Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Susiha ko, O Diyos, ug ilhon mo ako. Usba ang kasing-kasing ko. Baguhon mo ako, pinaagi sa pulong mo. Punaman ako, nga ikaw lang makita ko. Gamita ako, O Diyos. Gamit ako sa masahay akong mangiti. Tulay panahon man sa unos, ug landong sa kainit. Masunod ang gusto mo, gamit ako sa paagi nga. Kahimutan mo sa tanang oras o lugar. Ari ang kinabuhi ko, gamit ako, O Diyos. Susiha ko, O Diyos, ug ilhon mo ako. Usba ang kasing-kasing ko. Baguhon mo ako, pinaagi sa pulong mo. Punaman ako, nga ikaw lang makita ko. Unya gamita ako, O Diyos. Gamit ako sa masahay akong mangit-ngit. Tulay panahon man sa unos, ug landong sa kainit. Masunod ang gusto mo,
Gumita ako. Susi ako. Ilha ako. Usba ako. Puna ako. Gumita ako. Gumita, O Diyos. Sama sa hayang kon mangit-ngit. Tulay panahon man sa unos. Ug landong sa kainit. Masunod ang gusto mo. Gamit ako sa paagi nga. Kahimutan mo sa tanang oras o lugar. Ari ang kinabuhi ko. Gamit ako, O Diyos. Susi ako. Ilha ako. Usba ako. Puna ako. Gamita ako. Gamita, O Diyos. Gamita ako. O Diyos. I'm Dan Smith, and thanks for watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, daghang kaayong salamat Pastor Dan Smith bitaoy. Kanang Happy Father's Day ug karon usa ka suliran sa isa ka bata kung saan kuno niyang istorya sa amahan ang atong tagaan ug pagtaga diri lang sa Dear Panimbaya. Panimbaya. Ako usa ka second year college student sa ilado nga universidad diri sa syudad. Ako kapaningkamot jud sa akong pag-eskwela ug tungod niini nahimo akong usa ka achiever student. Suportado ko kaayo sa akong mga ginikanan ilabi na sa akong amahan. Amen. Gani ako gayud mabati ang iyahang dakong panglantaw sa akong kaugmaon. Apan taliwala ni ining tanan, aduna ko'y dakong problema nga ginatago-tago sa dugay ng panahon. Dili ko kabalo unsaon nako pagsulti niini. Tungod kini kay ako usa ka tawo nga nabilong sa LGBTQ community. Unsaon man nako madawat pakaha ko nila. Okay, so mao ni siya ang atoang suliran ang iyahan no. Oh, bugat-bugat no sitwasyon no kay nag-amin na gyud siya. Nga member gyud siya sa LGBTQ nga community. Lesbian. Gay, Lesbian, LGBT, bisexual, bisexual, transsexual, ana na siya and all, and queer. Kada siya fits. No, ang iyang pangutana kung unsaon ba niya istorya kung makay na siya fear nga dili siya accept. Kay naman yun na siya mga sitwasyon nga nana, di ba? Nga ostracized, di ba? Sa community gani antod karon mapagani nga na sila fully accepted. Ba? So, what advice can we give him? I-address at him ha. Pasensya kaayo. Kanang or sa ato ang letter sender ani na lang to be gender sensitive. Ba? Nga para matabangan nato siya nga makaistorya siya. Nga mao ni akong pagkatao sa iyang ginikanan. Kay mo ni atong problema karon. How can he be accepted? To begin with, how would the letter sender be able to tell to the parents, especially the father? Okay. Fits. Magsugot na yung mga seryoso, kalit ang atong set. Sensitive kani and whatever will be our answers, medyo prone gid sa comments. Pero kanina personal na siya nga walay labot ang istasyon ng mga ideas. Based on some principles as Christians pod. Okay. First, siguro ay exulti lang kasi mong papa. Just tell him ngay nana accept nga nani mo sitwasyon. And isa lang ako emphasize pod, nani sa kasayang indreo, treat people the way you want to be treated. Talk to people the way you want to be talked to. Respect is earned, not given. So just do things
nga ma-earn nimong respect sa mga tao kay mo na isa ka issue ang pud sa LGBTQ kanang respect. So himuan lang sa sakto o himuan lang sa dapat and you will be accepted. Correct. Yeah. The golden rule ba? Rule yung gingon fits. Yes. Siya. Oo, Welcome to sad. PSK. Siguro kay I believe in nag-struggle good siya, no? Sa tinod yun na nga nag-struggle siya. So ako lang yung matambag is you need to open up with your parents sa imong Correct. struggle karon. Kaya kanay imong struggle ug imo ra nang kumkumon sa imong kagaling walay makatabangan na sa imo. So you need to open up sa imong parents para matabangan ka sa imo ang struggle. At least dili lang ikaw ang magpasan. Kamutanan matabangan ka sa mga tao nga naa sa imo ang palibot. So and above all, iampo ra na siya. And then ask for your parents' guidance. So ana lang. Ana, di ba? So kay mo ra gingon, di ba? The truth will set you us free. Yes. Ba? Oo, UP, unsa atong mahatag sa iya ha. Pamaagi siguro UP nga para makaistorya gyud siya. Yes, no? So, pamaagi para makastorya siya. Istoryahon niya. Personal. Para Diba? ako istorya man. Ako istorya. No? So, kuhaan gina siya awkward man, pero mo man ay kinahanglan, diba? So, matod pa sa gingon, diba? Truth hurts, but truth heals, no? Mura yun ay pamaagi aron at least bas hindi ay mamaymayan ka, no? Magiyahan ka sa imong ginikanan. In times like this, ang imong gikinahanglan, ang imong ginikanan ug ang Ginoo gyud. No? So, duol jud ka sa ilaha and everything will be okay. Especially. Just be true to yourself and be connected with God. Stay connected with God. Correct. Amen. Kini be amahan sa duha ka lalaki wing hypothetically kay dili magyud inana sila ni Vince ba no? Listen, nay ang manghon medyo kuan man ang manghon pero kuan siya kanang lalaki man gid siya. Anak pero wing. Problema ba yan? Ni kami naghuna-huna diri ga problema pud mi ani ba? Oo nya. Ani na lang ginahimo nimo butang nakadaag padding si imong lawas. Istoryaon nimo mo papa. Bisan pag sumbagon ko nimo ron, kulataon ko nimo mao man gyud ko ngani naman jud ko. Wala pa padding niya kuya. Mangutana ko para sa ng padding mo gid. Sumbagan na lang ko daan diri pa. Wala. Latosa ko ma kay para kuan pa siya ba. Pero ang akong ma-advise sa imo based lang dyan sa Bible nga dili ta masupak sa Bible mo na ginagawa. Di pautan niyo kuya, madawat ba siya sa imong Madawat ba siya? Bahala na kay iya maginang amahan, ang amahan ug inahan imo maginang anak dawaton ra jud kanila magkinaon sa manap. Ay last big mingog di ko niyo dawaton ron ambag usap pa ba. So bana gina. Dawaton jud ka. Imo lang yung i-set sa imong mind nga dawaton jud ko bisag magkinaon sa ni. Basta di lang kita mosupak sa Bible ha. Ana lang gid na siya. Ba? O si pastor. Unsa man yun ni pastor? O unsay kuan ani pastor ato mahatag sa iya ha. Question ma-accept man gid siya no? Oh, yeah. Yes, ma-accept gid siya. Natay official statement actually Seventh Day Adventist Church about the LGBTQ community. Ang atong ginahimo dire is as a church nga gigovern sa principle sa Ginoo. Ang Ginoo gadawat kang bisan kinsa. Amen. Therefore sa church we accept anybody. Accept. Regardless, we accept. But dili na siya nagpasabot nga tungod kay gidawat nato ginatolerate nato. Yes, those are two different things. Yeah. Acceptance, respect o pagpangga sa ilaha. We pray for you. We can work with you and whatever your concerns, ang church is open for that. Pero nalang ko isa ka pahimangno nga inamahan. Actually, lisod kay na nga i-open up nimo sa imong mga parents kay mura pud na og kahimtang bitaw sa dalaga nga graduating unya honor student yun na buntis. Lisod kay na nimo i-open up sa imong family. But despite that, the reality is there. Kailangan gyud na siyang mahibaluan nila. And as far as acceptance is concerned, the sooner your parents will accept the reality, inguna na pod kadali ang pagladlad, no? Mao gina siyang kakahitabo karon. Pero kanang mas madugay nga murag feel nimo nga dili gyud nila tingali nimo dawat mura og mapugngan pa pud na gamay pero it's there. Resulta mo guni sa sala nga naay mga perversions nga kakahitabo sa tong lawas. Dili na ta perfect. So na natay mga abnormalities pero the struggle is very real between straight people and kani mga tao nga sama niini. Ako nga lalaki na ako'y urge nga perverse siya. Pero I can manage it with prayer and by claiming God's promises and remembering that once I did it, my morality is already marred. So the same thing is with you. You are a moral person. Wa tay mahimo niya na. But when you act on these passions, as perverse as it can be,
naa na gid tay moral obligation sa Ginoo niya Correct. ang pahina. So Oo. pray for it. Acceptance is ready. Sa imong mga parents, depende sa ila kung paunsa nila dawaton ang proseso. But be confident, by God's help, madawat kanila. Correct. So Ma'am no? Jen, lahi sa unang panahon, no, kita ni Pastor, kita manggod mo labaw-labaw pangidaron. Sa unang panahon, way ladlad sa unang panahon. Mga maestro sa unang panahon, tago kayo. Pero dagko kay grado may mga lalaki. Kung siya wing, lahi siya karon wala na katong cross dress, di ba? Wala siya katong gain ana. Mga maestro sa unang pinangga kay ta basta kung ana. Nanay mga mahinhin. Reality na siya sa atong kalibutan karon. Part na siya sa katumanan sa Takna nga mas murag medyo muhalap-halap ang atong view of morality in this world in the last days. So question niya, saan pwede po siguro nga i-channel niya via kisa may close niya, di ba? Mangita siya kanang mangita siya katong pretong advice bitaw previously about atong nabuntis siya nga mangita kag somebody nga ganang girespetuhan sa kanang iyahang ginikanan nga para mo puy mo kuan sa imo mo tabang sa imo ha og pagpasabot kay dili man ang ato lang gyud na national wala gyud ginikanan nga dili mo dawat sa imo ha. Amen. That's right. No mo gyud na siya ang amo lang ani no, so you will be accepted, that's a guarantee. How you will say it siguro nga dili ra pud kaayo nga mabigla si papa, especially si papa kay nagyud po yung mga pangandoy si papa sa imo ha siguro. Pero always remember nga mayo man ka, di ba? Inana siya. Ma'am Jel kay mahadlok man po na siya gud kay ang istoryas mo ginikan may bukbukon ngina ko ni mga hibawan. Ana gyud siya mga inana. So expect lang pod nga inana siya. Normal na siya nga reaction kay ma-shock gyud siya. Pero for the while murag medyo bugat gamay pero in the end acceptance na yun. Oo. Ug ayaw gyud kalimot sa pagluhod sa pagampo para tagaan ka og iya sa Ginoo ug kusog nga para maatubang nimo ning kamatuoran kay ang amo lagi pong ampo no nga para ma-set gyud ka ana free sa imong burden nga gitagaw-tago nimo cause that's a life for now, di ba? Sa imong mga parents. And lahira kay nang pag-abot nimo sa balay ang imong pagkaikaw gyud ang imong makita sa imong ginikanan sa imong balay dili nga lahi nga tao. No, so we hope nga natamagan ka namo and please pray kung manginhala magani ka o ka ng prayers, just contact us para matabangan ka namo sa mohang prayers ug ban pang mga tambag. Og no, karon mga kapaglaom ang amo pong ingon nga kung napa may mga problema pud gusto pud isang diri sa mo ayo la mo og kanang hesitate og contact diri sa amo through our Facebook page or sa the numbers nga posted sa ato ang screen. Maginhawa sa taglawom kay karon move on ta maato ta sa mga kadalanan hanap og kanila kawing sa imuhang Bible Beats. Mga kapaglaom, ari kita subong sa Jensan. Ako makauban karon. Pastor Shen de la Cruz, Alan Sab, Bible Beats once again. Yes, thank you so much. Good morning. Good morning. Sa ato ang pinulungan nga mga Ilonggo, mayo aga. Sa atong pinulungan nga atong mga blaan, few flapos digamo ye dod flanog. Yes, so nindot kay ninirong adlaw. So unsa man nato pangutana sa atong mga kapaglaom dinhi sa Jensan? Ang atong pangutana unsang sugo nga adunay saad. So sa napulo ka sugo nga gihatag sa Ginoo, duna na sugo diha nga adunay saad. So unsa na siya sugua? Ato sayron sa atong mga kapaglaom dinhi sa Jensan. Kay una nato nakatubag sila. So ato na po silang testingan karon. So ready na ka? Ready na kayo? Okay, so go. Sa napulo ka sugo, adunay isa ka sugo dira nga adunay promise. Ang gihatag sa Ginoo sa mga tao. Unsa man to? Natay promise. Una, dili magpatay. Ikaduha, higugmaa ang imong amahan ug inahan. Asa nang duha? Sana. Higugmaon imong amahan ug inahan. Aron mo taas ang imong kinabuhi ning kalibutan. Higugma nimo imong mga inahan? Oo. Nakasulti na kag Happy Mother's Day? Umana. Father's Day. Father's Day. Dili ka magpatay or higugma ang imong amahan ug inahan. Duha, pili ka na. Higugma imong amahan ug inahan. Wow! Ansiran! Kay naka-answer. Natay hatag nga basahon. So nami hatag nimo from Hope Channel. Yes. Thank you. Thank you so much. Asaan ang duha? Ikaw, ma'am. Higugmaon ang imong amahan ug inahan. Wow! Correct. Kabalo mo lagi mo. Kabalo man lagi. Kay nakabalo mong duha, nami hatag nga basahon from Hope Channel. So, makita na sa Hope Channel. Then, dili ka magpatay o katong higugma ang imong amahan ug inahan. Asaan ang duha?
Dili ka magbatay. Di ka magpatay ikaw. Magyapon. Magyapon. Di magpatay ikaw. Mang inahan og amahan. Nakatubag. Correct. Ikaw. Kaya nakatubag ka. Kaunon tani. Nami hatag sa inyo niya. Makita mo sa Hope Channel. Balon butang French fries dira oh. Makita mo na sa Hope Channel. Okay, thank you. Tanawa sa Facebook, Panimbaya sa Kabuntagon World. Sa Ephesians 6 verse 1, 6, 1 to 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment. With the promise. May go well with you and that you may enjoy long life on earth. Wow! Perfect! Perfect! Kamu pa yung ka-perfect ron. Now, yata. Perfect couple! Perfect couple. Okay, thank you. Makita na sa amo. Ano lang. Okay, option. Meron option. May option ta kasi mababait kami. Okay. Una, bawal pumatay. Ikalawa, mahalin mo ang iyong ina at iyong ama. Saan dyan? Saan sa dalawa? First. Yung... Huwag kang matay daw. Huwag kang mamatay. Bawal pumatay. So yun, ang tubag, ano? Ang tubag, children, obey your parents. Para mama, papa, mahaba yung buhay. Mahaba yung buhay mo. So pangalawa, kahit hindi ka nakasagot, bigyan ka namin ng prize from Hope Channel. Thank you. Dili ka magpatay. Ikaduha, higugma ang imong inahan ug amahan. Okay. Higugma ang inyong amahan ug inahan. Aron mo taas ang inyong imong kinabuhi. So mao to, tama to siya, ma'am. Kaya naka-answer ka, bigyan ka ng jacket. Ay, hindi jacket. Balunan. At saka... Nice John Timan. Congratulations. Thank you. Hope Channel, ha? Daghang salamat, Pastor Shin, sa imong time so karon. much. So nakita na to, dili makatubag, lisod-lisod. Lisod gamay. Lisod po gani magtagalog. Lisod kayo Ang magtagalog. hirap. Yung tanong at tubag, iba. Ang budlay talaga. Ang budlay talaga. So, daghang kayo salamat sa imong pagkuyog nako karon. Yes, thank you so much. So, atong nasayra no, Pastor, nga ang Ginoo dunag gyud saad siya sa napulo ka sugo. Kinahanglan nga ang saad niya nga tuman ato tahuron ang amahan ug inahan aron mo taas ang atong kinabuhi. Tinuod gyud na kay aduna gyud mga katigulangan nga girespeto gyud nila ilang mga inahan ug amahan nga nakalabot gyud 90, 100 years old. Tungod kay ilang gituman ang napulo usa sa mga sugo ni Jesus o sa Ginoo. Yes. Pastor John Doroy alang sa ato giveaway sa Bible. The Flock Music Ministry. Yes, daghang kay salamat sa inyong suporta sa Bible Beats. So, mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuuran ang iyong kapaglaom, Pastor Shin de la Cruz. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Thank you so much, Pastor Shin. No? Ang hirap pala mag-Tagalog. Of course. Doon sa Jensan. Anong tubag? Sagot dapat. Anong sagot? Tagalog ba di sila dito? Di, nag-Tagalog mo itong hamong interview. Nagtatagalog pala sila. Kasi nag-practice na kami ng Tagalog. Hindi naman tayo masyadong hindi magaling sa Tagalog. Diba? O karon mga kapaglaom. Hinahagit kapits. Yes. O karon mga kapaglaom, mga Tagalog nato diya sa Luzon. Ato ta sa birthday bulletin. O kato tanaw ng mga birthday celebrant. Happy birthday to Happy Father's Day sa akong papa magsugod dito. Yan, Zen Ababa. Happy birthday. Happy birthday. Hans de Valenzuela. Happy birthday. Happy birthday. Jun Cabahog. Happy birthday. Joy Happy birthday. Daniel Shieska. Happy birthday. Ug sa tanan. Og sa tanan nga nag-birthday. Birthday ka Then magdungan ta Happy Father's Day. Okay, ready? Go. Happy Father's Day sa tanan nga mga. Again. Again, Happy Father's Day. Okay. 1, 2, 3. Happy Father's Day sa tanan. Yes. And happy birthday. So kanta ta. Birthday ka po rin. Okay. Happy birthday to you. Okay, go tas. Happy birthday po day no Precious Lapura. Happy birthday. Okay, so ani na ta sa ato ang mga greetings. Go, Ma'am Jill. Yes, no. Ako i-greet no si Ate nagtanaw si Ate Malu sa Valencia, Marilo Alcaide. Salamat kayo, Auntie, for watching. Si Leia no sent us a text. Ilang ha. Good morning kapaglaw, mga happy Sabbath greetings from Tampakan. Happy Sabbath po. Binabati ko po ang aking papa na si Roger Higante na happy birthday po. More birthday
come to you at sana bigyan ka pa ng magandang pangatawanan. Maraming salamat po sa lahat, Papa. I love you po. God bless po. From Christy Higante and Mr. and Mrs. Pipito. Ayun talaga, no? Sana, no? Maligayang araw na, sana, kaarawan. Happy birthday. And, happy Sabbath everyone. Di na ko mabasa kay Korean imong name. Shine, dito sa Facebook, no? Shine Estrada greets all Adventists from Tondo, Manila. Parang lumalapit na talaga tayo. Parang eto na sign. Yes. Oo. Sinyalis na ba ito? Pumunta talaga doon. Pero sa kailangan sa talaga Kabuntagon, natin. magtagalog namin, kinay magpadalag Tagalog. Bitaw. Hindi Para ang sabi doon, hindi kami makaintindi ng Bisaya. Tagalog naman kayo. Susugdan na namin. Susugdan na natin ito. Anong buhaton nila. Okay. Sugdan na natin ito. No? And si Renante Dumigpe saying happy Sabbath to all. And Yente Madison S. Aracon, happy Sabbath and happy Father's Day. Si ako din kani, si Ma'am Marilyn sa Finance Department sa USDP Cagayan de Oro Campus is watching now. Salamat kayo, ma'am. And our prayers for complete recovery sa kinakusgan na mga uncle, si Fiscal Culyera og Monmon Monchit, Sansan, og Irene, og si Ante. Happy Sabbath sa inyo ha, dinhang tanan. Okay. Continue na sa atong greetings. Happy Sabbath po sa lahat ng 38 batch ng 1,000 Missionary Movement. Labi na sa mga taga Mindanao og sa akong mga higala diha sa Samal Island, Davao del Norte. God bless to Ate Buboy, Kuya Inho of Corfield, Korean-Philippine missionary from lands of Romblon. Happy birthday, Danielle, Camacho, and Jason and Dreen. And happy Father's Day, no? Happy Father's Day, Hinargi Brothers, Bong, Saturnino, Ben, James, Kuya Kenny, sa kuya, happy Father's Day, Roland Ektin, sa papa ni Daryl, happy Father's Day, Jeter Ektin, Kuya Christian Gulfan, happy Father's Day, Kuya, see you soon, Sir Janster, happy Father's Day, Pastor Buscato, yes. Doc Nembel Tambalke, and sa akong papa pinakagwapo, Kazuo Kishima. Happy Father's Day. Yes. Happy Father's Day. Yes, o karon ato pasalamatan po ng ato ang beautiful flowers sa Wahiman Flower Shop and Doc and Cora Wahiman. Doc, happy Father's Day. And Pastor Sirano, nagtanaw siya nato karon. Happy Father's Day. And sa akong papa diha sa Matanaw, Davao del Sur. Papa, happy Father's Day diha. And Boss Rex, happy Father's Day. And Madam Jessica, good morning. Thank you kayo sa inyong pagsunod. And okay, ako ay Panimbaya, akong mga pag-umangkon diha si Dr. Ayan Lee Marba og sa iyang asawa si Claudil og iyang duha ka mga anak tuwa sa Takuling, Bacolod City. Gikan sa iyang iyaan si og sa uyuan diri si Loiner, happy Sabbath kaniyang tanan. And nag-join nato karon ini Kabuntagon. Daghan ang mga nag-join nato. Og si Pubar family diha sa Pindasan. Good morning diha, nagtanaw sila karon. Og sa tanan og duna pay dugang. Yes, we have greetings here. Happy Sabbath watching from Kawayan, Masbate. Happy Sabbath to all. This is the first greeting from Kamanga Church, Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Good morning to all the viewers of Hope Channel and to all our brethren in Christ. Happy Sabbath. God is good and loving. Greetings coming from Restojas family, formerly from ZPM, now here in Western Mindanao Conference. Regards to all outworkers in Christ. And greet pa din ako kung Papa, happy Father's Day. And samahan sa SPUC, Elder Roger Caderma, happy Father's Day po, Pastor Caderma. Yes. So, and Kuya John, sa atong station manager, pinakakusgan nga, station manager, pinakabuutan. Sir John, Sir John Kalibon, happy Father's Day. Pakusgan. Murag pakuan mo. Napapagagi pa kayo, happy birthday ka John, Sir, kagahapon. Thank you, Kuya John. Si Boss Gerard ang atong Yes, Boss G. Gusto mo may mga papa na to, Derebe? Ang iyang anak nga kinakusgan to anak ni Boss G. Diba? Kuya Andrew, happy Father's Day. Si Sir Ray. Idol, happy Father's Day, Idol. Of course, happy watching po ni Ma'am Liling Jordan Dara sa Hingog. Thank you so much, Ma'am, for watching. And sa tanan itong mga viewers po sa Hope Channel, sa Panimbaya sa Kabuntagon Road sa Hingog City and Tibok Misamis Oriental. Hope Radio Hingog, Hingog City Adventist Elementary School, Hingog City Academy, Hingog Senator Men Hospital. Happy Father's Day, Sir Job Yalago and Sir Sir Delmark Valendez, ang atong station manager sa Hope Radio Hingog. Happy Father's Day. And sa lahat po ng mga viewers natin dyan sa Project 4 Quezon City, maraming salamat po
po sa patuloy na panonood ninyo and sa lahat po ng mga viewers natin sa GSA Channel 33 and sa Facebook po. Maraming salamat. And Mama, Papa, Maymay, happy Sabbath and congratulations. And sa tanan natong mga sponsors, no, mga Papa, happy Father's Day. Yes, Bal Aguilar, sa tanan diha sa abroad nga mga amahan, atong mga happy Father's Day. correspondents, no? Yes. Atong correspondents diha abroad, no? Salamat sa inyong pagdedicate og happy Father's Day. Kuya Andrew! Yes, see you soon. Ate Lovely. And Kuya Jimel and Ate B. Yes, Happy Sabbath, happy viewing. Yes, hopefully magkita ta And next happy Sabbath. Father's Day. Yes. Si Uncle Ray, happy Sabbath. And happy Father's Day. Si Uncle Tony, happy Father's Day. And si Uncle Nick po dito sa Iligan, happy Father's Day. Sa tanan-tanan nga ng mga amahan nato, happy Father's Day. Yes, Pastor Teddy Baang, happy Father's Day. And kang Pastor Lagunday. Pastor Ma'am Glenn Lagunday, na sila karon happy Father's Day, Pastor. Sa tanan nato, sa IYS family, sa tanan nga mga amahan na nagsuporta sa Youth Department sa North Central, happy Father's Day sa inyong tanan. Yes, Pastor Jimmer Kabahit, happy Father's Day. Nakabay mga greetings. Okay. Nag-cut na si Direk. So, dapat kapaglaom, no? Atong pasalamatan ang atong labang makagagahom sa adlaw ipapahulay nga iyang gihatag sa ato. Let us spend the Sabbath with a joyful heart, mga kapaglaom. And see you next Sabbath for another Panimbaya sa Kabuntagon nga episode. Mga kapaglaom, atong angkunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigas. Yes. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan ug naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Yes, we only have one earth. Live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath! Happy Father's Day! Happy Sabbath! Sa tanan nato na Central Church Cagayan de Oro. And Hope Channel volunteers, kita-kita taong ba? Yes! Bitin, kita-kita ta malay-malay.